Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinapablood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Paniawat Plus. Gawa ng SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Hey, Sandro! You come here in our house and the chairman wants to talk to you. Oh, pite. Haladong. Gusto mo kisultin mo sa Ma'am Charmaine? Ha? Ano makisulti magkanak kong maldita? But lang. Wata kay ba, oh? Nga nung utana mong kana. Nga, maom na imong ampay, di ba? Lihok rin na, atuwa rin dito. Ug labok yung mayo, ha? Labok yung mayo kay ikaw na igagad og sabong, anak. Unsa? O, sa unsa ba yung ganyan? Sige na, atuwa na yun. Di ko rin mo kuyugan. O, ano po kuyong ka na ko? Kuyugi ko, kulbaan man ko. Tana ni, ay. Anak gina mahigugma, no? Basta feeling kulbaan, higugma gina. Ay, naigulyat siya. O, mao na weakness ni mo dong. Pero kung kuyugan ti ka, di ba ka sila matinga nga? Dato, baya ko. Kabidjar bito to, Atuon siya ako. Sige, ayo. Good luck. Ma'am, good morning. Gusto ka ko nang makisulti na ako, ma'am. Kadugay ba ni mo ni Anhi? Ako, ma'am, kanang sorry nga nadugay ko kay saon nagluto mo ko para kang Sir Goliath god. Unsa? Wa pa mong siya katabang diya siyang bahay. Wa siya ko sinira, maong ako na nagluto. Mao pa? Ako magani man laba, ma'am. Mao pa. Kinsam na'y amo ni mo ron? Kanang amigo ni mong adonahan o ako? Ha? Resign na lang sa imong trabaho na mo. Adto na lang pangimplayos imong amigong adonahan. Kay mas unahon man nimo ang imong trabaho dito. Ang imong trabaho sa imong amigo kaysa nako nga imong amo. Ikaw masabgod. Kung masugot pala unta ka nga ani ko star din sa inyo, di na ka batagbag tawag na ko. Unsa? Ay lang ko kasuko, ma'am. Kay niya naman ko. Kay unsam di unta to ni muna ko, ma'am. Dinalian day na. Ambi ang yawi sa sakyanan. Ha? Bungol ka? Ambi ang yawi sa sakyanan. Di na mahimo, ma'am. Kaya may tugon ni Sir Mike nga ako rin mugunit ng yawi sa mong sakyanan. Kisa day tuhuan ni mo ron. Ako o si Daddy? Ako'y imong giserbisyuhan, di ba? Unya, si Daddy man mo nagswildo na ko. Unsa? Nganong kuha din ni mong yawi sa mong sakyanan, ma'am? May lakaw ka? Niyaman ko, ako na drive. Unsa? Hoy dong, batch reunion ang akong tambungan. Unsa man niya ikasulti sa akong mga ka-batchmate kung makita ka nga may kuyog ko? Kaswerte ni mo, Nga maaan kong uyab ni mo, Unsa to? Di ba, mao man ang imong gunahuna nga may hunaon sa mga tao, di ba? Sa imong mga batchmates. Hoy, ang nahibaw-an sa akong mga batchmates nga single ko, unya mukuyog ka? Ha? Anong balakam ka na, ma'am, nga driver bodyguard naman ko nimo? Unsa? Kung may mangutana nimo, sayo na ina nga, driver bodyguard ko nimo. Anong problema man ko nimo nga adto mo niya ko sa mong sakyanan? Di mo ko pakita sa mga kabatchmates? So, unsa ta oras sa magikan, ma'am? Kaya ang pagpanganda mo naman ako. Unsa? Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kasakit? May sakit na sad ang cyst sa akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipaya naman lagi ta? Syempre, Ate Pres, kay may tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagrosa kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosang kapsula. Produkto sa SED Marketing. Oy, maoday na tuyo niyo sarme ni mo.
Oo. Mutambong ko siya og batch reunion nila. Kuhaon ta niya ang yawi siyang sikanan. Wala ko ihatag kay mabeto ko ni Sir Mike nga din ipahatag siyang anak. Ya. Kay ako na mo drive siyang sikanan. O, suko. Nga wani mo hatag? Ay, suko eh. Murag ka kumuto na ko. Siging pangus mo. Kuwaon sa yang wing, pwede raman tag ikay mo drive niya sa sakyanan. Ikaw, ay driver niya? Hadlo ko no siyang maan kong iyang uyab. Hala, no, perbida ka swerte nagmaan nga ikaw mo yung uyab, ha? Mabitay akong ingon niya. Suko mo magmayo. Nya, dayon kag kuyog. Awa siya mahimo. Mukuyog yung ko kay di am na kong yawi siyang sakyanan. Makalagot si Sandro! Nga naman ka, oy. You know, Inday, I am just listening with your conversation with Sandro. And I can't help to laughing myself. What's funny, Aya, Sally? Unsay katawanan niya, ngomong ko malingaw diri. Naglagot ko, ya. Wa niya ihatag ang yawi sa kong sakyanan. It's okay, man, Sab. If Sandro will drive your car, Day. For your safety ba? Kay we will not know that you will get drunk after the party. So it's okay if Sandra will go with you. Will drive us. Yeah, ang ako iya, kung makita siya sa akong mga ka-batchmates, maaan lagi unya siya nga akong uyab. May sutar ba ko nga akong ka-batch, yaya? Ma-turn off unya din ako kung makita nga may kuyog kong lalaki. That is the reason, Day. Sandro told you, man, nga he will just be in the car. He will not join the party, man. Kaya he is your bodyguard, driver bodyguard naman. Kalagot, mayaan ni kalaki. So, kaya yawi? What, man? We will prepare na for tonight? Yes, yaya. Of course. Nakatando na ko sa akong mga ka-batchmates. Maong mutambong cute ko sa mong reunion party. Presko, hamura magkamunggay gaysan. Grabihan mo kamunggay gaysan. Mao ni paligyaron kamunggay aysan. Para inyo presko. Ngandam kong daan eh. Kay muyamar niya itong maldita nga manlakaw nami. Masuko na siya niya ito kung madugay ko. Ako ba, naglibog ko. Ngano mong taong nag-antos ko ba taong nagkimtanga, oy? Nga dato mong kayo kang kanhana ka? Nalingaw ko din, oy. Maong, pasagdi lang ko. Sige. Mga namlamang sa ko. Ano mga ndam sab ka? Kung ikaw driver bodyguard na Charmaine, ako kay driver man ko ni mo, kuyog na sad ko. Ano na, ay kasipit anong baba ni mo na, ha? Naunsa. Kita rang duha ng istorya, oy. Pero nailaing mo minaw, amog yun ko ni mo. Dato yun ko. Nya ikaw pobre. Kang yahaya kinabuya. Pero pwede naman sad og di na lang ko ni mo uban nanay. Dire. Kung magtuman ka sa imong trabaho kang day, Charmaine, ako magtuman pag ko sa kong trabaho or obligasyon diyan ni mo. Kay kuya kay si bako ko sa bitabo ni mo, eh. Samot ko pati ang mami ni mo, ana, dong. Oh. Kunya. Ngagaw Tingnan ka. niya si Ma'am Charmaine yan kuyog ka. Ay, sos, may kuyog ko ninyo sa inyong sakyan. Nang ko yung sakyan na ako, sports car ko na nga ako. Mga convoy lang ta, ha? Okay, largets? Sige, God. Pero unsa may sulob na to ininoy, parte man kuno na. Driver mo ka. Ano problema mo ka kung sa sulob ni mo? Abi na kong mag-spotting sabning mga drivers ba? Magkurbata ba? Kay formal man kuno na nga parte noy. Ayaw nagproblema, ha? Kay driver ka, pobre ka. Noy gulyat. Mau ba, Sandro? Good. Ayaw gid paandira ng akong anak. Pero, pahinumdom lang. Wise ka ng akong anak. Utukan ka na. Ayaw gyud pa na. Lagi, sir?
Nagtuot nga to siya nga madana ko niya ganina. Ngayata ko na ang yawi siyang sakyanan. Very good. Og salamat, Sandro, sa pagbantay mo sa akong anak. Palihog lang niya kong bantay niya sa reunion party. Kay murag, may nahibawaan ko nga may nanguyab sa akong anak. Yan ang iyang kabatch nga nagpasakit usab kaniya. Pero, in love kaayo ang akong anak sa maong lalaki. Mao ba, sir? Mao di ay nga di siya gusto nga mukuyog ko. Kay maan lagi niya kuno kong iyang uyab. Aw, mas maayo. Aron magtuo ng iyang kanhing uyab, nga naka-move on na ang akong anak. Og dili na kini magsamok pa sa akong anak. Sir. Og yun na pa, unsa man, may isulob ka na ba? Formal party man ka na? Driver man kuno ko, sir. At turo kuno ko sa sakyanan. Nalimot kang bodyguard man sab ka sa akong anak? Ha? Mao nga kun asa nga akong anak, tuwa sab ka. Ha? Kung wa ka pa isulob nga formal nga isulob mo inig party, hapit ka mo diri sa bay. Parehas man tingali tag belt sa atong lawas. Gamitaw na ning akong formal attire. Ha? Oh, sige na, Sandro. Kay ipandam ko sa kong katabang ang imong isulob, ha? Ipandam ko. Ayaw pagbalibad. Bye. Linda! Linda! Sir, kitawad mo si Linda. Kay may ipandam ko kaniya, Ermitanya. Ang isulob ni Sandro sa ilang tambungan nga reunion party sa akong anak. Mao ba? Mutambong silaw parte? Formal ang maong party. Mao nga, pahwamon ko og formal nga attire si Sandro. Daghan mang formal attire na si Sandro. Ha? Ngayon nahibaw ka, Ermitanya. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, o kay tagal ko rin nangarap na